Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kiniga pang inyong Kuya Joel Bensico ba sa kong partner Randy Tayad. Bangumusta kaniyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Aiko. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Aiko. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga way makalabaw sa kahambugiro o kabutbuton. O kung anong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman, dito sa aking puso. Wala sawa ha. Kung tuwa pa nit Manila ron, awo no. Naanong ta na yung schedule para sa yung concert. Concert hanggaw ay. Day ko. Unsa man? Ay, kablakar kay Sud ay tuwiga. May schedule ka na unya para sa imong concert. Hilom dita ko oy, gahal-hal ka lang ko. Di naman to, oy. O gano mo tuo man ko, nga wa man kay resibo. Ikaw no, pulos ka lang yun but-but. Musulti gani ka ba? Siguro ang nga doon na kay resibo anang imong gipanulti. Unsa na sa ibo ba? Kamatuuran! Bugu, abe ni mo, gaayom lang hambog ni mo takoy. Day. High blood ra kay ka, day. Sige mo kaon og tamis good. Hilamay! Kauwa ka lang gid ako da. Si pakawo. Kanang hingaon og tamis, diabetes ang resulta ana dili high blood. Day, sigon sa akong pagpanuki-duki, ha? Kanang diabetic pag umangkon na sa high blood. Hilom takoy, hilom. So, hito ka na rin kay kanang diabetic. Ano yung sakit nga lami? Kasi sakit ka lami. Ha? Hinungdan nga, anong sige kaon og mga tamis, mga sweets, mao nang diabetic. Atraso man na kayo tiyay, kay parat ba sa tuya, ha? Hilom takoy, oy, mura jud kag suhitos mga sakit. Sakit lang imo, day sweeto kay ko, ano? Nasad, bot nasad, hambog nasad. Punta ko. Tumagunta ka sa mga sakit. Punta na ko. Biko no, unsa man ang sakita ka na manghubag ang liog? Maghubag aliog. Oh, Unsa man na, dato, pobre. sus, kara, ang style at ako'y. Nahibaw na ko, ana. Sakit sa pobre og dato, karaan na kay na, wa na ginay lami. Pastilan ni mo, eh. Huwag nyo kay bilib na ko, day. Ako sultihan ta, ha? May bawaan ako ang sakit sa tao, pinaagi sa iyang singot, ug sa iyang kaon. Ug kung ang iyang ikaon, pulos mga tamis, akan na, doon lang yun siya diabetic, eh. Mao ba? Ug kung ang iyang gikaon, pulos mga parat, unya ang iyang singot, magputi-puti, doon na sakit na bato. Sakit sa bato, ha? Baday, baw mo sulte. Ug kung mukaon siya og palaya, ha? Hilig mukaon og mga dukot, naa si sakit sa abdo. Ako kaila mo sa kutakoy. Labi nag ikaw, kaila kay kus imong sakit. Labi na nang imong kuan, kanang types imong singot. Awa na sure na kay kuana. Unsa man kuno sakit ako, be? Na kay sakit sa utok. Wow. Tinungod bitaw na. Sus, ay na lang tayo ko. Ay ko Ilara, ay ko Melendez. Bungot ito, hindi mo diha.
Oy, Takoy, pasugo ako, be. Unsa man day? Ato as Selma kay naningil to gahapon siyang sa atong utang ba. Nya bayad ito, ikaw lay bayad kay nasuko na rabato. Suko ba eh? Ay, kapala ka. Ako rin bahala. Pwede may mong utang kay ako yung bayan niya to. 1,500. Ikaw na bahalang mo explicar niya ha, kana di masuko ha. Ay, di lagi na masuko. Ako rin bahala na. Be. Ambil para bayad, be. Ayo! Ayo! Wait tao! Aw, wait tao kay muli ko. Oy. Kanit sa, ay pagsibat. Aw, lagi. Abi na ko wait tao. Pwede kay muli ko. Uy, hala. Kasi hala, muingon ka... Hala, muingon ka hala? Nasuko ka ako? Ha? Palaman ikadlaw akong utang nga, wag yapon mabayri. Sa uman ako, pagbayad nga, sige mga... Mutagko mga, saan ako magbayad? Tuga-tuga mong pautang, hindi mo makamang maningil? Ha? Usban ninyo, ya? Ha? Usban niya ni? Ha? Kay, ha? Hasol kayo mo na? Ano sigam ng mata ninyo? Maroon na mahimo ninyo? Magpautang mo, hindi mo ko maong maningil? Hibaw mo? Nga di ko manana ng maniningil, nga dili ka maong maningil. Magtagot-tago pa. Mag-unsalan mo yung mga nakautang. Masige, mag-adjust nyo? Ha? Bisagwa may problema. Problema na no, pinangitan nyo kung asa mo. Magpautang nga mo, maayo kayo mo. Unta, igtang bayad, dili mo magtarong mong paningil. Dili ka magtago-tago mo. Usam, nakaminos mo na mo? Ha? Nakaminos mo? Sukad mo, sukad. Karo mo kumakasawayan eh. Nagtuo ko mga tarong mo. Pero huwag mo din mo yung mga ayo. Kami mga utang, tarong kami ninyo. Ha? Maningil mo ginigabot sa saktong panahon. Kay, Ray, kapoy kayo magsigig, dadaan yung kwarta, kadili amo eh. Kaya para bayad ka ninyo sa inyo, ang mga utang ninyo. Ay, sorry, boss. Sorry. Igor mo may sorry? Sunod sweldo ha? Panil nga din ha? Paningil na yun. Kung may mo, magatang mo diyan sa putahan sa among gitrabawan. Araw na ni kasweldo, makabayad eh. Dili kayo. Bao po yung pangitan ninyo. Solve ninyo. Ay, sorry. Sorry, mga alam mo sorry. Bita ninyo eh. Sa mga Bert, mubayad ka, kung mubayad ka, nanong mga sapa mga. Usa, ikaw mo yung nagpautang? Gara na ka? Abigay pasagdan magagadihan nga magyaw-yaw? Saman, malaga? Ko antol, Ay, kini. kung tultulak, kita ka na yung kumo, mga atol yung gani, ha? Tulingig ka ron. Bayad sa mutang, bayad. Oo. Sunod ha, mga saba niya, iluyong ka rin na mo din hanggawa ka. Lakaw, sibat. Kuan mo god, kining. Sibat. Tampling sa. Sibat na. Sunod, bayad din ha. Nakasabog ka. Oo. Sana. Diin man ka, ha? Uy, pre. Diyaro ko na, pre. Unsa man ka diha? Ay, akong kasaba ng nangutang na, nagpautang na mo. Ha? Kalagot kayo. Ngiga gud. Ngano man? Tugag pautang, unya, di ka maningil. Kalagot kayo. Kaya kita, nangutang. Mabaw to pangitag, asa siya, nganong wa maningil. Ako rin na hasol. Gusto ko mabayad, hasol rin ko. Di man magpakita. Layli, hay man. Kaya agud. Ibaw ka na ako, pre. Di ko ka na kumputo kwarta kadili ako, Kadili man ato, Kaya para mabayad sa mga utang na to, pero mao lagi. Mabaw po yung pangitag asa ning nagpautang, mabayad ta. Tago-tago man, Ano? Kitsa man na sila, ha? Nga naman, pre, may plano ka, pre? Pindo ta utangan. Kitsa man na siya, pre. May paila ko na, pre. Nga naman, pre, ngutang sa ka, pre? Adele, pre. Kasabaan ko na. Tuga-tuga silang pautang. Bida. Nga di ka mo maningil. Hasol-hasol silang ising tao. Kitsa man na, pre. Sulti ko. Kung kinsa nang mga panuha ka na. Mau na, day. Ako na nabayra, day. Unya, wa kayaw yawi. Ako pa? Ako pa ganin nga saba dito? Kiyon sa manimo. Saba na ko! Ano taga-tugal sila pa utang ya? Dili ka ba umaningil? Hasol-hasol ng mga tao na. Kuya, wag ni mo takoy. Ako pa?
Kailak kung siya ka namin na ako. May kani kay may ambot ng laki. Ambot kisa to laki ha. Kay wapa. Wapa lagi. Kailak ko na itong kanahan lagi. Ako yung kasapag bayo. Hanggaw magkatakoy, uy, may gani kay wa siya masuko. Bisa masuko pa siya. Wa siya mahimo. Huwag na suko pa. Huwag na itong bawas ang iya. Kaya ko may unang nasaba niya. Panggawa, gini mo takoy, uy. Og magkita mi adto aw, ako mo'y mauwaw sa imong gibuhat. Kay ibis kita ang angay nga kasabaan, kay dugay ta nakabayad, ikaw na hinoy nakasaba di ay dito. Depende man ang mga saba. Butang yun mo takoy, uy, murag ako di mapahamak ni mo ani imo kalaki do. Nga ko taon day. Oh, una-una ako na bi. Imo siya gipakauwawan, unyag magkita mi. Ako sa pasanginlan ato, ako sa panimaslan. Ay, tuo mga. O bakit ganin mo, unya pa kawawan ka niya, ingna ka ba? Ha? Kaya ako'y mahukom na, hukom na. Unsa? Ay, Ginoo ko, bago pa kaniming gabayad sa among utang. Tingbayad na sa dapit. Asa man ko anig yun na. Unsa ditong pitsaha di ay? Ay, hala. Sweldo naman ni ugma ni Takoy. Adto na ko sa Takoy. Dong Takoy, dong. Day, what's the problem? Dong, problema What's the gyud ko problem, dong. ha? Problema ko. Pero nahinumdum ko nga sweldo naman dahil ninyo ugma. Sweldo na sad? Sweldo lagi! Sus, mapagani mahurot ako sweldo, may agi. Karon sweldo na sad. Grabe yung sad, eh. Stress man tayo niyo, eh. Unsa ka? Kung sa tunggingon mo, ako ba ma-stress ko? Kay, Maproblema mo kung saan paggastuan eh. kay. Nag-abot na sa akong sweldo, may agi o karon. Mapoy na problema ko na akong mga sweldo sa may agi. Nga na problema man ka? Maglibog sa kung sauna ko na akong sweldo. Sa akong padito na ni para mahuruting akong sweldo. Kaya naman sa mabuti na lang yung sweldo. Stress, tsaka din sweldo eh. Unsa ka ay? Kahambugiro na bayagid ni mo Takoy, No, uy. no, it's the reality. Ha? Makastress, uy. Stress ko. Kaya lalim sige kupot ng kwarta, uy. Manong usahay, lipat tunon ako ang magalingon. Ako lang ingnon nga, nahug. But may pasabot, imong giilan ang imong kaugalingon. Nga kunuhay, wala kay kwarta. Pero imo na yung gituyo. Wa mong ko'y mahimo. Tama niya ay, but-but ragi ka ayaw ni mo. Bukod ko taon. Labaw pa nas but-but imo Takoy, grabing hambog na gini mo. Naunsa man taon ka, uy. Karon kay sweldo tagai ko ha, ting bayad nato ros kuryente ug tubig. Nasad? Sino sad? O pagkita ka bayad si Agi? Maputlan gitaan ni ron ba? Mo lagi. Mo lagi. Kanya anong maingon naman sa nasad? Ang buta ko pasabot ba nga, nasad? Buta ko pasabot, bayad nasad? Ay, basta tagai ko horon ha, tagai jud ko. Bantay jud ka maglimot-limot ka. Maputlan ganita, ikaw gi makaingon. Basta wala tay suga kanang mata nimo ako nang pasigaon. Kay mao na lang himo na tong suga. What's it, oy? Umay ka nakita ta, Mari? Mare? Usa tong giingon sa mambana, Mari? Ha, ang unsa man Mare? Nangambog pa siya nga maproblema kuno siya sa ting bayad. Kay mabaw kuno siya pangita namo. Ngano, kami day mitago, ha? Di ba kamo man gahay man gani kayo mo, di mo mabayad sa iyong utang? Ay Mare, ayaw pagsulti anak Mare. Kay wag gyud taon may utang nga gidaganan. Ang tanan among gibayran. Na ay ma-delayed pero wala na mo dagandagani. Uy, wa mo tago-tago anak. Unya, ganong mga saba man seg maayo namo. Bagaago niyog naunggod. Ayaw ko inang magagnaong ha? Unsa may gusto nimo bugno? Sa? Gusto ka magbugno? Iya ko numing ikiha, nganong mukiha pa man siya nga nabayran naman namo siya. Ang iya ra kuno kay nang hambog kuno ning akong bana nga tuga-tuga mig pautang niya, di kuno mi kamaong maningil, mutago kuno mi inigting bayad. Hanggaw kay akong bana, hambugiro magug kay dako gud. Karon, unsaon man ni namo og tinuod nga ikiha mi, unsa man og kamo ang pasultihon? Ay ko.